Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Takna sa buntag ana na paghatod sa mga nag-unang tudli sa itong mga balita karong mga orasa sa itong top story. PCGG gibutyag nga 16 ka mga sakinan ang na-recover gikan sa gibasura nga Marcos Ill-Gotten Wealth case. Sa balitang lokal, DCPO git nagtanyag og 100,000 pesos alang sa pagkadakop sa mga suspitsadong nalambikit sa pawn-shop robbery niadtong milabay nga adlaw. Sa balitang national, Philippine Air Force andam sa pagdeploy og air assets sa West Philippine Sea. Sa balitang international, US President Donald Trump laro nga ibaligya ang gold card visa sa kantidad nga $5 million. Samtang sa ato ang balitang espesyal, iro nga gihimong dartboard ana-ana sa luwas nga kahimtang. Sa balitang negosyo, Department of Agriculture misaad nga tabangan ang mga mag-uumag gumikan sa ubos nga farm gate nga presyo sa kamatis. Sa itong balitang sports, pangalan ni Viviano The Flash Fernandez idugang sa listahan sa One Championship Hall of Fame. Sa balitang showbiz, Chris Aquino ipakita na ngadto sa publiko. Mga kabombo, mahayong buntag ug welcome sa itong Bombo News and Views sa morning edition. Adlaw karon nga Biyernes, pitsa 28 kung katapos ang adlaw sa bulan sa Pebrero tuig 2025. Nanukad gikan sa News and Information Center kini yung mga tigbalita. Kini si Bombo Dani Caballo. Ug kiniusap si Bombo Dario Formento karong pagsubay na sa detalles nga top story. Ibutyag sa Presidential Commission on Good Government kun PCGG nga nasa 16 ka mga sakinan na recover sa gobyerno gikan sa baguhay lamang nga gibasura nga ill-gotten wealth case batok kang kaning Pangulong Ferdinand Marcos Sr. o sa iyang asawa nga si kaning First Lady Imelda Marcos. Gipagawa sa PCGG ang mao nga pahayag human nga gibasura sa Sandigan Bayan ang ill-gotten wealth case sa ilawom usab sa civil case 0032 nga giduso batok usab sa kaning first couple o sa ilahang associates gumikon sa pagkawalay aksyon sa state prosecutors sa mao nga kaso nga namitanggong og kapin 4 ka dekada. Kay numduman nga giduso usab sa mga ahensya ang maong kaso niadtong Hulyo tuig 1987 batok sa mga magtiayon nga Marcos ug kaning Malacañang photographer Fernando Timbol. Lakip sa mga kaso ang 21 ka mga motor vehicles og household appliances nga nagkantidad og 5 million pesos nga illegal sumala pa nga nakuha ni Timbol nga kinahanglang maibalik usab o mabalik ato na sa gobyerno. Samtang sa gipagawa nga pahayag sa ahensya gisaysay niini ang nahimo nga desisyon sa Korte Suprema niadtong Pebrero 8 tuig 1989 kung nga din gideklara kini isip ill-gotten wealth ang mao nga properties nga nakuha sa defendant nga si Timbol og forfeited na kini pabor sa gobyerno. Gi-issue sa sumala pa ang usa ka writ of execution nga magapabilin sa kustodiya sa gikaingon nga mga sakiran sa PCGG nga mao nga nagmalampuson nga na-recover ang 16 ka mga forfeited motor vehicles. Gipasabot usab sa mga ahensya nga nagpabilin nga nakatanggong ang proceeding sa Sandigan Bayan hangtod nga mitakda sumala pa ang anti-graft court o case conference ni adtong Enero 21 sa kasamtangan nga tuig aron nga himuon kini nga case closed. Sa maong conference wala na sumala pa mibabag pa ang PCGG kung ikonsidera kini sa korte isip case closed o terminated gumikan nagmalampuso na sumala pa sa komisyon ang writ of execution pinagi sa pag-turn over sa mga propiedad o misugot na sumala pa ang Office of the Solicitor General sa pagsirado o paghuman sa mao nga kaso. 5 minutos na nakalabay sa alas 6 ang tagna sa buntag karong pagsubay na sa mga detalye nga balitang lokal. Gikompirma sa Davao City Police Office kundi CPO inubanan sa Police Regional Office 11 nga maghatag sila og 100,000 pesos isip reward money alang sa makahatag impormasyon nga magdala sa pagkadakop sa 5 ka mga nahibilin pa nga mga suspitsado nga nalambigit usab sa pawn shop robbery incident nga nahitabo niadtong nakalabay usab nga adlaw sa Ilosi Street ning siyudad sa Davao.
DCPO. Kay nung duman nga kumpirma usab ni Police Captain Hazel Caballero Tuazon at ipamaba sa DCPO nga adunay unom ka mga suspitsado na lambigit sa mao nga pagpanulis diin usa niini ang nadakpan sa usab nga adlaw. Gibutyag usab sa opisyal nga mitug-an na ang usa ka nadakpan nga si Johnny Bulawan og nakuha na sa kapulisan ang mga pangalan sa lain pang mga suspitsado apan dili pa nila angay nga ipag-usab ngadto sa publiko karong panahon. Gipaklaro sa opisyal nga kasamtangan pang nagapadayon ang investigasyon sa oga adunay posibilidad nga dili lamang unom ka mga tao ang nagpaluyosab sa maong nga krimen. Yes, ma'am, nakita nato sa initial, ma'am, no, niingon ta nga tulo ka mao kanay na nakita po sa mga employee dito, but then nakita nato sa CCTV footage nga upat sila nga nagato sa pawn shop, and then napunta ila yung CCTV good, ma'am, nga nakita nga naapa sila kauban nga lookout gamit ato ang duha ka motor nga nagpaabot sa ilaha. So napasalamat nanta nga nawala mo andar ang motor, so ni ano po, no, sa ato ang kapulisan nga nagkandag og kanang responde. So mao to isa sa rason yun, ma'am. Isa sa mga rason kung anong nasultihan ng atong Davao City Police Office nga nadakpan nato ang kining isa sa mga suspects. And manikamo niya po tabang nga ma-identify ni nato. Na-identify naman nato ang upan, ma'am, pero dili pa na maikuan into public kay kailangan pa po na i-identify nato sa mga biktima kaghapong adlaw. So dili ta mo stick anang 6 lang sila kabuok kay kung gawin pa ang investigation ni kada sa tao. Samtang giawag usab sa opisyal ang publiko nga magtinabangay aron nga mapabilin o magpabilin usab ang kalinaw og hapsa dinhi sa dakbayan, ingon man nga kung adunay mga impormasyon kabahin usab sa mga nahibilin nga mga suspitsado, dali lamang kining itayo anto na sa duol usab nga mga police station. From Davao City Police Office, ma'am, no, in behalf of our City Director, magpasalamat ni ma'am sa concerned citizen na mga report sa ato ang kapulisan. And then, hangin lang po nato, ma'am, kung na sila makita ang mga kinahinala, ang ato ang best practice diri sa atong sila sa Davao nga culture of security nga kung nakikita ang report tayo sa ato ang kapulisan, hindi na ito napalitan din, ma'am, kay isa na sa katabang sa ato ang peace and order diri sa atong sila sa Davao. And hoping, ma'am, ang Davao City Police Office sa community is kanon na ang partnership, ma'am, no, hindi lamang sa kanang one-an suporta ang Davao City Police Office kaysa giingon ako, ma'am, ang peace and order dili lang ang problema sa Davao City Police Office kundi involve ang tanan community, kapulisan and other security forces maningkamot ta sa pagprotekta sa ating syudad. Ma'am, remind na po nato no, sa mga netizens nga updated pirmi sa social media nga dili ta maghatag og kanang information nga makapalibog, makahatag og kanang pagduda sa katawan. Instead, ato ang i-uplift, ma'am, no, ang moral sa atong kapulisan and then sa mga tao po nga nagsuporta sa ato ang Davao City Police Office kay dili na magbinahan na ipag-upos kay puro matataga Davao City so magtinabangay tatanan. Ang sunod-sunod nga pahayag ni Pulisa Captain Hazel Caballero Tuazon at tikpamaba sa Davao City Police Office. Dugang pa sa balitang lokal, nagpahimangno ang Commission on Elections kan COMELEC sa mga kandidato ng ilang mga supporters nga ibutang ang mga campaign materials nga lamang sa mga kitisasyonan nga common poster areas. Kinihumaan nga nakakolekta ang mga buhatan og kapina 9,000 ka mga campaign materials nga nakita sa buhatan nga wala nahisubay sa saktong lugar sa Region 11. Gibutiyag sa buhatan nga gikan Enero 20 ning tuiga, ang COMELEC nakakolekta nag 9,646 ka mga campaign materials sa reyon. Diin gilangkuban kini og 3,178 alang sa mga party list ug 6,468 alang sa mga senatorial campaigns, igman senatorial candidates. Gikumpirma ni Attorney Gay Numerables ang COMELEC Assistant Regional Director nga ang mga materyales ana sa kasudian sa ilang buhatan ingon sa election officers. Kahinumduman kaniadtong Pebrero 11 gisugdan ang operation na baklas diin ang mga opisyales sa COMELEC gikataho nga daghan nga mga common posters nga inguman mga campaign posters nga may lapas sa 2x3 feet nga gidakon nga gitagana sa COMELEC Resolution number 11086 nga gipagawa kaniadtong Disyembre 9 tuig 2024 di naglamitar sa mga pamphlets ug uban pa mga materyales nga dili mo lapas sa gitagana nga sukod nga 8.5 by 14 nga pulgada. Ang mga kandidato og political parties
Yatagan lamang og 72 ka oras aron tingtangon ang mga campaign materials nga nahimutang sa wala gidesisyonan nga mga lugar ug magpabilin pa gihapon ang mga materyales mag-issue na ang COMELEC og SOCUS order. Ang COMELEC usab nagpasidaan nga maghatag kini og legal nga aksyon alang sa mga campaign materials nga gibutang sa mga kahoy, eskwelahan, mga government buildings ug uban pang mga restricted nga mga lugar di nahisubay kini ubos sa Republic Act number 3571. Dugang pasabutan nga dunay usa pa ka nationwide nga Operation Baklas ang ipahigayon sa Marso 28 ni tuiga alang usab sa pagsugod sa campaign period alang sa mga lokal nga kandidato. 10 minutos na nakalabay sa lasay sa takos buntag dugang sa mga balitang lokal gibutyag sa City Disaster Risk Reduction Management Office kon CDR RMO nga ang multipurpose evacuation center sa Mandog o sa Katigan na humanas sa katapusan sa umahumana kini sa katapusan nga bayan sa Marso. Sumala pa ni CDR RMO Chief Retired Police Colonel Alfred Baluran nga dulan o hapit na nga mahuman ang evacuation centers o ang kulang na lamang mao ang mga koneksyon sa kuryente ug tubig. Gipahibalo usab ni Baluran nga ang CDR RMO kauban ang Department of Public Works and Highways, Office of Civil Defense o ang City Social Welfare and Development Office kung CSWDO ang way nanguna sa pagsusi usab sa mga evacuation centers. Gipangunahan usab nini ang kamahinungdanon sa mga proyekto nga ang mga evacuation centers gidisenyo isip multipurpose evacuation areas diin dili lamang kini magamit alang sa panahon sa kalamidad apan mamahimo usab kini nga gamiton alang sa uban pang mga kalihukan susaman lamang sa mga training. Ang mga evacuation centers adunay prayer o comfort room o makahupot og 500 ka mga individual nga nagkinahanglan og temporaryo nga panimuyo o pinuy-anan gumikan usab sa mga kalamidad. Nagpadayon ang City Environment and Natural Resources Office Conseno sa ilang mangrove planting activities sa baybayon sa Barangay Talomo Proper sa Talomo District ni Sudan. Ang mga aktibidad gitambungan sa mga representante gikan sa nakadiyang buhatan sa lokal nga gobyerno ning Dakbayan. Human sa pagpananom og 2,000 ka mga mangroves kaniadtong milabayng bulan, nagdugang pagkarumbulan na og 3,300 ka mga mangroves. Ang mangrove planting nga inisyatibo matud pa nagsugod kaniadtong tuig 2023 ingon man kabahin kini sa mga pagpaningkamot sa lokal nga gobyerno aron mas mapalambo pa ang pagpreserba sa kalikupan, mapataas ang kibaluan sa publiko ug awhagon ang mga lokal nga opisyales sa gobyerno alang sa pagpanalipod sa mga coastal ecosystem sa Davao City. Gipasabot ni Christopher Asibal, ang Development Management Officer sa Senro, nga ang tumong sa pagpananom og mangroves mao ang pagkuha og karbon ug pagpakigbatok sa global warming pinaagi sa mga mangroves ginaghatag usab og presko nga oxygen ug makatabang sa pagpahimulos sa kahimtang sa baybayon. Gibutyag usab sa opisyal nga magpadayon ang pagpananom sa buhatan hangtod sa Agdao District ug tulo ka klase nga mangrove ang ginatanom ni ini nga mao ang api-api, pagatpat ug bungawong inubanan sumala pa sa mga kahoy nga susama sa Talisay ug Malibago alang sa mga open beach areas. Gibutyag usab nga Asibal nga mas daghan ang giandam nga tanong karon gumikan sa mas daghang tawo nga andam nga mulambigit sa maong kalihukan. 13 minutos na nakalabay sa lasay sa taknas buntag dugang sa mga balitang lokal gikatao sa Davao City Economic Enterprises ang pagsaka sa revenue gikan sa operasyon sa mga sementeryo sa syudad. Niadto nakalabay nga tuig nga nakakolekta og 20,560,609 pesos. Kini ang nagpasabot nga adunay pagsaka sa 6.46% kung itandi sa revenue ni adto nga 2023 nga ana lamang sa 19,312,232. Gipasabot usab ni Maximo Macalipis Jr. Economic Enterprise Manager nga ang labing dako nga contributor sa mga koleksyon mao ang wireless og Turil Public Cemeteries nga nakahatag og 4,708,000 o 3,178,000. Gipasabot usab ni Macalipis nga kini nga kalambuan or kalambuan nagpakita sa epektibo nga pagdumalo usab sa kapangunahan usab sa serbisyo nga gihatag sa tanang unit. Nagdumala ang CEO og napulo ka mga public cemeteries o usa ka public crematorium nga mao ang Bunawan, Kalinan, Mintal, Maa, Panakan, Tagakpan, Turil, Tibungko, Tugbok ug wireless sa public cemetery. Dugang pa sa opisyal nga usa ka dako nga kalampusan ang mga operasyon sa mga cemetery sa 2024 nga mao ang pag-abri usab sa bag-ong
rehabilitado sa mga Tagakpan Public Cemetery niadtong bulan sa Mayo. Nagpadayon ang mga buhatan sa pagpatuman og rehabilitation, preventive maintenance, inspections, repairs o uban pa nga mga lakang aron nga masiguro ang epektibong operasyon sa mga sementeryo dinhi sa syudad. Mungkabat sa kapin 1.5 million pesos nga illegal nga droga kung sabu ang malampusong nakumpiska sa otoridad sa duha ka mga individual atol sa gilusad nga drug bypass operation ning syudad. Sumala pa sa report sa otoridad ni nagpahigay og bypass operation ng Talomo PNP ngadto sa Central Park Barangay Talomo ning syudad niadto milabay nga adlaw. Giila ang mga dinakpan nga mao sila alias Dol, 36 anyos nga nasayrang usab nga anaa sa ikaw-pat sa talaan sa kapulisan isip high value individual priority target sa syudad ug nadakpan usab ang kaubanan ni ining giila nga si alias Bulldog, 35 anyos ang duha ka mga resident. Ingon man ang duha ka mga nadakpan residente sa Panabo City, Davao del Norte. Nakumpiska sa madinakpan ang mga grinamo nga mga ituho ang illegal nga droga nga adunay kinatibuk-ang kantidad nga mukabat sa 1,538,320 pesos. Sa pagkakaroon ng duha na sa kusudiya sa kapulisan ug magkatubang og kasong Republic Act 9165 kung Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Duwas ng balitang lokal naglusad og peace building engagement ug information dissemination service ang Davao City Police Office nga inubanan sa Comelec Davao City ug Police Regional Office 11. Gipahigayon ang maong kalihukan sa City o Yanggurin Barangay Tigato ning Siyudad sa Davao nga nagtinguha nga masiguro nga luwas ug malinaw usab ang national o local election o bar parliamentary election. Din gisalmutan kini sa mga nagkadeng opisyalis sama na lamang ni Police Lieutenant Colonel Jed Clamor, DCDA o DCPO Police Lieutenant Colonel Jeannie Sebresos o uban pang mga opisyal nga mitambong usab atol sa mao nga kalihukan. Din naisip kabay kini sa kalihukan ang Comelec 11 naglusad og Pledge of Unity og Covenant signing. Din ang mga partisipante mipirma ron nga ipakita ang ilang suporta sa patas, malinaw og hanay nga piniliay. Gisunod kini og open forum diin ang mga partisipante mihatag og mga pangutana ug nagpasabot sa ilahang mga issue ug kabalaka kabay usab sa maabot nga eleksyon nga gitubag usab kini sa Comelec og PNP. Gawas pa nini ang mga food packs, snacks o pack meals gipang-apod-apod usab sa kapin 200 ka mga residente lakip na ang mga estudyante sa madrasa kamamara nga nakadawat usab og school supplies o mga snacks sa mao nga kalihukan. 17 minutos na nakalabay sa alas 6 antak na sa buntag karpagsubay na sa mga details ng balitang nasyonal. May pasalig ang Philippine Air Force sa ilahang kaandam sa pagdeploy og air assets sa West Philippine Sea. Kini aron nga dali na masubli o dili masubli ang bag-o lang usab nga nahitabong harassment sa China sa Baho di Masinloc di nang usa ka Chinese naval helicopter nihimo og delikadong maniobra bata usab sa usa ka aircraft sa Bureau of Fisheries and Aquatic Resources kun BFAR nga nagpahigayon og Maritime Domain Awareness Flight. Sumala pa ni Philippine Air Force spokesperson Colonel Maria Consuelo Castillo nga kung hangyoon ang deployment sa air assets ini aron suportahan ang ubang operating aircraft, civilian man o militar, andam mo suporta ang Philippine Air Force. Ingon man ang mga mandato sa Philippine Air Force nga muhatag o suporta sa mga eroplano nga namiligro apan ang deployment sa mga Air Force aircraft nakadepende usab gihapon sa guidance gikan sa higher headquarters. Gipangatan usab si Castillo kon ang fixed wing FA-50PH light jet fighters o A-29B Super Tucano attack aircraft mahimo nga ma-deploy aron nga magsilwing escort sa mga civilian maritime patrol planes. Sumala pa ni Castillo nga andam ang PAF nga mo pakatag sa ilahang fixed wing mga eroplano sa mga teritoryo usab sa nasod. Dugang pa sa balitang national nakaimprinta na ang Commission on Elections ug kapin sa 45 milyones ka mga balota alang karong umalabot nga Mayo 12 nga eleksyon. Sumala ni Comelec Chairman George Garcia 45,649,329 kung katubang sa 63.32% sa 72,097,420 ka mga gikinahanglang balota ang naimprinta. Matud pa niya kini nga numero naabot human ang National Printing Office ug ang South Korean Election Systems Provider nga Miro nakaimprinta na og 921,262 ka mga balota sa usa ka adlaw. Masas kini sa initial nga target nga 800,000 ka mga balota kada adlaw. Kahinumduman nga nagsugod ang Comelec ballot printing kaniadtong Enero 27 tuig 2025.
19 minutos na nakalabay sa alas 6 ang takas buntag do kasto nga balitang nasyonal. Gimando ni Pangulo nga Bongbong Marcos Jr. nga puhagon ang tanang kidnapping syndicate sa Pilipinas. Kinihuman nga gitratar sa presidente nga alarming ang nahitabong kidnapping sa Pasig ug uban pang kidnapping incidents nga iyahang nasayran. Mibutyag si DILG Secretary John Vic Rimulya nga gitawagan siya sa presidente aron ipatuman ora mismo ang mao nga mandato. Tinguha karon sa DILG nga pakusgon pa ang police visibility ug lakip nga ipakatag ang mga force multipliers gikan sa managlahing barangay aron sa mga level pa lamang masanta naglayon ang mga criminal activities. Giduso ang ginalian nga pagpatuman sa lakang nga gitumong sa pagpugong sa pagbaligya sa mga nakumpiska ng mga smuggled goods. Sa samang higayon gidayeg sa House Committee on Ways and Means Chairperson ug Albay Representative Joey Salceda ang danilang aksyon sa Bureau of Customs kan BOC sa Bureau of National or sa report sa National Bureau of Investigation kan NBI labot sa gikaingong pagsuway sa pagbaligya sa 270 million pesos nga balor sa smuggled tobacco products inay gubaon. Ang magbabalaod ni ingon nga iyang hangyoon ang Bureau of Internal Revenue kan BIR ug BOC nga muhatag og update sa Kongreso labot sa inventaryo sa mga nakumpiska nga mga smuggled tobacco products. Matud pa ni Salcedo giaprobahan sa House of Representatives ang ikatulog katapusang pagbasa sa iyang gisugyot nga Anti-Illicit Tobacco Trade Act kan House Bill 11286 alang sa inanaling pagguba sa mga nakumpiska nga smuggled nga produkto. 21 minutos na nakalabay sa alas 6 ang taklas buntag do gusto nga balitang nasyonal. Nagpabiling layo ang mga barko sa China atol sa joint maritime exercises nga gihimo sa Pilipinas ug France sa nakalabay usab nga semana. Sumala pa sa tigpamaba sa Philippine Navy for West Philippine Sea nga si Rear Admiral Roy Vincent Trinidad nga walay mga barko sa People's Liberation Army Navy, China Coast Guard o Maritime Militia dool sa himutangan sa multilateral cooperative activity tali sa French Navy o Philippine Armed Forces. Dugang panini nga ang mga barko sa China ang nagbintinar sa gilayon nga kapin 120 nautical miles. Gipahibalo usab ni Trinidad nga ang kakuwang sa presensya sa mga barko sa China sa joint drills nagpakita lamang nga nagpakita sa mga benepisyo sa international nga kooperasyon sa rehiyon. Namatikdan usab niini nga ang illegal o mapugsanon nga mga aksyon sa mga barkong igugubat sa China muhinay na sa matag gayon nga adunay mga multinational exercises sa ubang mga nasod. 22 minutos na nakalabay sa alas 6 ang taklas buntag o pagsubay na sa mga detalles ng balitay international. Plano ni US President Donald Trump nga sugda na ang pagbaligya sa gold card visa sa kantidad nga $5 million alang sa mga langyaw nga gusto mo puyo o magtrabaho sa Amerika. Sumala ni Trump nga ang programa sa imigrasyon mahimong magsugod sa sulod sa duha ka semana. Dugang panini nga ang mga visa mo'y maghata og dalan alang sa mga langyaw nga mahatagan og mga pribilehiyo sa green card o sa kadalan sa US citizenship. Giingon usab ni Trump nga posible nga ang mga Russian oligarchs ang muhimusab og kwalipikado alang sa o mahimusab nga kwalipikado alang sa mga cards nga bulawan. Ingon man nga ang gold card hulip sa AB-5 program nga nagarantiya sa mga green cards alang sa mga langyaw nga nagpasalig sa pagpamuhunan sa mga negosyo sa Estados Unidos. Gi-anunsyo sa South Korea nga mamahimo na nga musumiter og online arrival cards sa mga foreign visitors hangtod sa tulo ka adlaw sa dili pa mosulod sa nasod. Ang bagong lakang nagtumong sa pagpadali sa proseso sa imigrasyon o pagdugang sa kasayon sa pagbisita sa mga langyaw. Gawas niini gikinahanglan usab nga punan sa mga langyaw ang arrival card ni inig abot nila sa tugpahanan sa South Korea nga manong ginascan sa mga immigration officer. Kininunod sa desisyon sa Ministry of Justice sa Republic of Korea sa pagpatuman sa mga electronic arrival card aron mapadali ang proseso sa mga immigration desk ug makunuran ng mga paglangan sa mga biyahero. Bahin niini ang online system nga mahimong mandatory alang sa tanan nga nagpabilin sa South Korea sulod sa 90 ka adlaw ubos pa apan ang papel ug electronic arrival card dawaton gihapon hangtod sa katapusan sa 2025 aron malikihan ang kalibog sa bagong sistema. Samtang dugang sa balitang international giaprobahan na ni Pope Francis ang canonization sa duha ka mga bag-ong santos bisan na naapa kini sa ospital. Gipahibalo kini sa Vatican taliwala sa sitwasyon sa Santo Papa nga kinsa nagtrabaho gihapon samtang nagpabili usab kini sa balay tambalanan. Sumala pa sa Vatican kun hulisi ang duha ka mga bag-ong santos mga Venezuelans nga namatay sa 20th century. Sa awahing update sa Vatican nakasinati na og jutay nga kaayuhan o kalambuan sa iyang palawas ang Santo Papa. Kini human nga gipaubos na sa blood transfusion ni adtong adlaw nga Domingo.
24 minutos na ang nakalabay sa alas 6 ang takos buntag para pagsubay na sa details ng balitang espesyal. Walay pangod nga gi-Indian target o gi-Indian panang usak ka iro sa HDA Poya sa Blooming Street sa Murcia sa Negros Occidental. Makita sa mga hulagway ang gidangatan usab sa mga iro diin. Nag-ungot pa ang 5 ka mga Indian na target usab sa lawas sa iro nga daw gihimong dartboard. Ingon man nga kasamtang nagpaalim na kini karon human nga naoperahan og natambalan sumala pa sa Beach Project PH og usa ka non-profit organization kini sa Bacolod Animal Chance and Hope or Kona Beach Project PH ay inihangyo sa bisan kinsa nga adunay impormasyon sa pagkontak kanila og sila nagtuo nga kinahanglan nga mahatagan og hustisya ang inosente usab nga mananap. Dinunang mitanyag og 10,000 ang usa ka wala miling donor isip reward sa bisan kinsa nga makaila o makahatag usab og ebidensya batok sa suspect bidong usab 15 mil kon 15,000 nga reward ang si Senadora Ejercito sa makahatag usab og impormasyon kabahin sa suspect sa usa ka iro nga gigamit usab og gihimong dartboard ang dito usab sa Murcia sa Negros Occidental. Misun usab si Mayor Jerry Rojas sa mga lugar nga naghata usab og 10,000. Din adunay panangat usab o naghata usab og 65,000 nga silbing reward. Nagkadawat usab sila og mga donasyon og tabang alang sa dali usab nga pagkayo sa mga iro nga sa katibukan. Anana sa 300,000 ang reward money sa makatudlo usab sa suspitsado. Samtang sa itong balitang negosyo, misaan ng Department of Agriculture kung DA nga tabangan ang mga mag-uuma nga naglisod gumikan sa ubos nga farm gate nga presyo sa kamatis. Gumikan unang gireklamo sa mga mag-uuma ang pagtidlom sa presyo sa kamatis sa farm gate ngadto na sa 4 pesos hangtod sa 8 pesos matag kilo. Maungag mas gipili sa uban nga dili na anihon gumikan mas taas pa ang gasto sa pag-ani inay sa ingumantandi sa ginansya nga ilang mabaligya. Matud pa ni DA spokesperson Assistant Secretary Arnel de Mesa nakigalayon na matud pa ang lokal nga buhatan sa DA sa mga mag-uuma aron madala sa saktong tabang ngadto kanila. Ang mga rekomendasyon naglakip sa daghang mga linkage sa merkado, transportasyon, logistics ug uban pa. Dugang pa nga ang mga mag-uuma mamahimusab nga mangitag mga outlet diin sila makadala sa ilang mga inani nga kamatis o ibaligya sa tindahan sa kadiwa. Lakip sa mga dagkong plantasyon sa kamatis, mao ang Cordillera, Ilocos Region, Central Luzon o Cagayan Valley nga nag-una nga nag-supply sa unang bahin sa nasod sama sa National Capital Region. Misado sa mga opisyal nga 1.5 billion pesos nga pondo ang igahin alang sa pagpalapad o pagtukod og dugang cold storage facility sa nasod aron matabangan ang mga mag-uma og malikihan ang pagkadaot sa ilang mga agri-commodities. Bili sa piso, batok sa langyaw nga sa lipi. US dollar 57 pesos and 91 centavos. Hong Kong dollar 7 pesos and 44 centavos. Singaporean dollar 43 pesos and 25 centavos. Saudi Arabia real 15 pesos and 43 centavos. Samtang sa ating euro 60 pesos and 69 centavos. 28 minutos na nakalabay sa alas 6 ang takos sa buntag o karpagsubay na sa detalles ng balitang sports. Idugang sa listahan sa One Championship Hall of Fame ang pangalan ni Viviano The Flash Fernandez suman sa iyang katapusan nga pagretiro. Niadto nga Pebrero 20 midaog si Fernandez sa iyang away batok sa Filipino MMA fighter nga si Kevin The Silencer Bill Lingon nga gisundan sa pagpahibalo sa iyang pagretiro. Sumala pa ni One Chairman Chatri Sitio Tong nga si Fernandez mamahimo na nga kabay usab sa Hall of Fame gumikan usab sa iyang maayo nga performance sa tibok nini nga karera sa mga liga. Ang induction ceremony nahitabo sa Marso 23 o mahitabo kini sa Marso 3 o Marso 23 sa Saitama Super Arena sa Japan. Sumala pa nini nga ang mixed martial arts nataw sa Japan og agayon lamang nga ipahigayon sa mga nasod ang pagila sa mga outstanding MMA fighters. Si Viviano The Flash Fernandez usa ka kani 11-time bantamweight MMA world champion kansa ang karera nag-una sa dihang nagmaintenar kini og limpyo nga record sa siyam ka sagunson nga mga away. Samtang sa itong Bombo Showbiz balita, nagpakita na sa publiko ang Queen of All Media nga si Chris Aquino. Niyatong milabay nga gabi, kuyog ang iyang anak na si Bambi o si ka-doktor o tuloy ka mga nurse, mitambong si Chris sa Gala Night of sa People Asians People of the Year Awards 2025. Miingon si Chris nga ang iyang pagtambong mo, iyang pagsuporta sa iyang longtime friend at fashion designer nga si Michael Leyva. Si Leyva may
may usa sa mga awards recipients sa maong awarding. Espesyal kay Chris ang maong gabi gumikan ni takdo kini sa ika-39 nga tuig sa paghinumdum sa EDSA People Power Revolution. 29 minutos na nakalabay sa alas 6 at taklos buntag mga kabombo ato nga balikan ang mga nag-unang tulis mga balita karong mga orasas ito nga top story PCGG gibutiyag nga 16 ka mga sakinan ang na-recover gikan sa gibasura nga Marcos Ill-Gotten Wealth case. Sa balitang lokal, DCPO adunay giandam nga 100,000 pesos alang sa pagdakop sa masuspitsado nga nalambigit sa pawn-shop robbery. Sa balitang national, Philippine Air Force andam sa pagdeploy og air assets sa West Philippine Sea. Sa balita international, US President Donald Trump laro nga ibaligi ang gold card visa sa kantidad nga $5 million. Sa atong balitang espesyal iro nga gihimong dartboard ana sa luwas nga kahimtang. Sa balitang negosyo, Department of Agriculture misaan nga tabangan ng mga mag-uumag gumikan sa ubos nga farm grade nga presyo sa kamatis. Samtang sa atong balitang sports, pangalan ni Viviano The Flash Fernandez idugang sa listahan sa One Championship Hall of Fame. Sa balitang negosyo, Chris Aquino ipakita na sa publiko. Mga kabombo mato naglangkob sa tunga Bombo News and Views sa morning edition. Adlaw karon nga Biyernes kung katapusang adlaw sa bulan sa Pebrero tuig 2025. Nanukad gikan sa News and Information Center kini yung mga tigbalita. Kini si Bombo Dani Caballo. O kini usab si Bombo Dario Formento para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio. Bombo! Karong panahon na makapag